Ayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Doon na nausab na diskubre nga laing anomalya sa Department of Public Works and Highways karon kalabot sa mga overpriced nga materyales sa ilang mga proyekto. Sumala sa DPWH hangtod 30% ang sobrang presyo nga ilang nasuta sa pipila ka materyales nga gipamalit sa ahensya para sa mga proyekto niini. Gipahibalo ni Public Works Secretary Vince Dizon atol sa pagdungog sa Senado alang sa 2026 budget sa DPWH. Matod ni Dizon, nakita nila ang maong overpricing human nila susihon ang presyo sa matag materyales sa lain-lain probinsya sama sa Cebu, Palawan, Mindoro ug Metro Manila. Sa bala pa kini gisugyot ni Senator Loren Legarda nga minusan og 25 hangtod 30% ang pondo sa tanang infrastructure line items sa budget sa DPWH. Kini isip corrective measure batok sa grabing overpricing nga napakita sa mga investigasyon. Gingon ni Legarda nga dili siya makapirma sa 2026 budget kung kabalo siya nga adunay overpricing sa mga proyekto. Samtang gisiguro ni Dizon nga ginasusi pa karon sa DPWH ang costing sa mga materyales sa nagkalain-laing proyekto aron masiguro nga walay makalusot nga overpriced materials. Gipangutana usab si Dizon atol sa pagdungog kung unsa ang pamaagi o formula nga gigamit sa ahensya sa pag-apod-apod sa pondo sa legislative districts. Sumala sa nadiskubre ni Legarda, adunay gamay nga distrito nga adunay pondo nga moabot og 10 billion pesos, samtang ang ubang dagkong probinsya adunay kapinlang sa 1 billion pesos nga alokasyon. Sa tubag ni Dizon sa 2027 budget dili na nila gamiton ang sayop nga formula sa pag-apod-apod sa pondo. Himuon ko na nila nga mas yano ug base sa panginahanglan sa mga tao sa matag lugar ang ilang criteria. Gipresentar usab ni Dizon sa Senado ang mga kausaban og improvement nga gihimo sa ahensya alang sa 2026 budget. Apil sa ilang gibuhat ang pagtangtang sa duplicate projects ug mga proyekto nga giingon nga completed na apan gihatagan gihapon og pondo para sa sunod tuig. Laki po sab sa mga proyekto nga ilang gipangkuha mao ang mga kasagarang overpriced items sama sa cat's eye ug rock netting. Kinsa lang mga tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.